So ing ani ni, kung wala kay respeto sa usa ka tawo, dili jud pud na sila mo respeto sa imo. Muna kung gusto kag respeto, respetuha sa dang isig ka tawo. Apan lagi ang respeto karon mabayaran na magkwarta. Kung wala kay kwarta, wala jud kay kabuga sa paglantaw nila. Ug usara ka katudlok sa ilang mga mata. Useless kaayo ka sa ilaha. Himuon pagkatawanan ug labaw sa tanan, mamahimo kang bungoy sa ilaha. Tinuod jud na siya. Dapat dili ka mo istorya, dapat wala kay istorya, dapat maminaw ra ka. Kay lagi wala kay kwarta, wala kay maambag sa ilaha. Napod uban mga tao gusto respeto, pero dili man ka respeto. Napod uban marespeto, pero wala ni respeto. Gets nyo?